Kuha ni Alex guys, wa ibaligya kay isuwa. Huma naghinlo ang sud ano namo guys. Amo laman ni siyang unonon. Butangag suka, mantika ug tuyo. Lagi kay pista man ni adto ko sa merkado aron pagpamalit og mga panakot guys. Hello guys, maing buntag. Ani ning time guys. Anak ako si Alex og bansikol guys. Awan niya ibaligya kay iya ko ning ipasuwa. Kay ang iyang ibaligya guys kito ramang tuwas. So kanira may iyang gibili nga sudanon kay atag sa rami makakuha ani guys. Mao ni nga gibilin jud niya kay iya ko ning ipa butangan ko ng mantika, suka, tuyo, panakot. Parang lami ko no kaya among sudan sa pamahaw. O mao ni guys, ako na siyang nahinluan. O mariniton sana ko ni una guys kay aron lami kaayo kanon ang og mosurop ang iyahang lami aning ato ang isda guys. Mariniton sa natog una. Mandar man lagi nga pabutang ako mantika, suka og tuyo. Kay tagsara man pud mi magbuhat ingon ani guys, kasagaran mong butangan ingon ani kana mang madagod-dagkong isda. Gusto mo gud si Mister og kanang may sabaw-sabaw. Dili siya pwede og inuga guys. Gusto gyud siya kanang naay kabahog-bahog bitaw sa kanon mo na nga. Gusto gyud sila ingon ani nga putahe guys. Butangan day paminta, ahos. Daog na guys. Mura may magdaog-daog na ang panakot, ahos, paminta, bombay. Mahal man kayong panakot guys. So kanara itong gamiton para pawa sa langsi. Ahuman sa pagluto ani guys. Namaho na dahil ani guys kay doon na may pasugo si Mr. nako. Patong kuno ko sa merkado. Mo nang nangagni na lang ko nila ani og pamahaw guys kay doon na may kuylakaw. A few moments later. Lagi kay piyesta man guys. Niadto ko sa dakong tindahan guys, namalit ko og panakot. Kay naginagmayra po ko ani guys. Pahinungod sa among patron, Senior Santa Cruz. Gisugo ko niya og panakot aning merkado guys. O
asin suka ra gud guys ang gipalit nako guys kay wa man tay laing mahimo ani. Ginagmay ra lagi kay agamo ang karne amo man gipaambitan so nagbilin lang man mi gamay ani guys kay yaw tapukan sa pamilya. Wa jud ko ani magtinaw guys. Kay kahibaw ko nga lisod yun ang panahon karon. O pasensya na mo guys sa ako ang lingaw karong adlaw guys. Ingon na ani laman ang akong lingaw ninyo. O manghinaot ko guys nga dili mo magsawa sa akong mga video o kaninyo mga viewers, Luzon, Visayas ug Mindanao kutob sa abuton sa maong social media guys. Maghanyo ko kaninyo nga subscribe sa akong YouTube channel, Bulanong Dako. Og ako moingon, bye-bye!